Pagkanindot diri atan awon nga side. Isayaw. Woo! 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 Jess, nga naman, hindi mo kidala imuhang asawa, Jess. Oy. Gusto nang ko kuhan ka ng mga family band. Pero kuhan, pero Jess, wala kayo yabron. Ito aron ka ng pagkuhan na lang. Hindi na nato suso ng mga uyab-uyab. Susuro yung minindotron. Panamit-namit lang. Oo. Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel. Karon tara sabay ta mo ato ta sa beach view kay na ay birthday dito ah. Tara, mag-tour ta. Yala mga doon, sabot na kami diri sa Umandak. Diri sa Lantak. Kel, si Kel. Excited. A few moments later. Dara si Jessie, ang papa sa atong celebrant. Mo sponsor karon na. Sponsor karon nga celebration sa birthday sa iyang mga anak. Yes. Shout out sa kay Sonia, Jess. Shout out sa imong uyab si. Sa ako ang asawa. Sa akong asawa nga si Sonia. Ina ba? Sa akong asawa nga si Sonia, padayon na kadiha kay padayon na pagtug ako. Good morning. Mata na kita. Laago na nato ang beach view. Well, good morning. Hi. Musta ang morning? Tugnaw. Tugnaw gan. Bayong tag nagtapat sa darling. Palaway ka tapat basta ato nang nagkukuuton. Kuuton. Di manang tanduay lang. Volleyball in the morning. Sa beach view. Ne. Hey, good morning. Musta imong morning, ne? Good morning. Ano kita on sir? Hot pan. Pan. Abi na corporate. May pagka-Amerikano na sir. Ay pande. Mura na sila kapamilya. Ay gwapa ang tubig yun ah. Ba, grabe si Ezekiel ba? Tulugan kag tulugan og matahan ang dagat. Tong, ikaw tong way lagi ka naligo. Ha? Nya na ka? Sao? Ay, maramig. Sanda wa maramigan. Intong. Di no iban niyo. Sige, ligo. Morning! Nag-enjoy ka mo? Hindi tugnaw? Yeah! Dive, abi poy, dive poy. Dive. Hindi ko ba? I love you, I miss you. Makita na. Yes! Oh, gi-vlog na ka. Dali. Sige. Good morning mga tods. So, kami nakaligo kay Verte kaulan diring dapita. Marites kami diri. Ang nagmaritis pa ni Dere. Sumay gagaw. Tara. Best actress of the night. Jess, nga naman, hindi mo kidala imuhang asawa, Jess. Oy. Gusto nang ko kuhan ka ng mga family band. Pero Jess, wala kayo yabron. Oh, wala ng mga uyab-uyab sa ron. Wow. Ka naman. Gasto. Oo, gastor na tayo. Ito aron nga ng pangkuhan na lang. Hindi na nato suso ng mga uyab-uyab. Susuro yung minindotron. Panamit-namit lang. Oo. Di ka uyab din mo dati, Jess. Wala nang mayroon to.
Pila ka tuig na? Mga 1 year na. Sonia, shout out! Wala na no? Muna yung papa sa nag-birthday. Di ay just, nya, wala naman nakita ato. Wala na. Di ay, Kuwando na to aron nga ng mga... papamilya na naimuhang kuan Jess na. Wow! Pilay bulan ni mo dito Jess? Pilay adlaw? Masa yung trabaho? Kuwan, nga ng mga... Sikunsa lang. Sabi kunsa? Para mong dito na ako sa kuwan ba? Para siya bitaw gat, ikan nila. Mag-receive? Receiver. Tapos sa scanner sa computer. Asa man na? Sa airport? Dili na, sulod. Sa? Mga tracking bitaw. Ika na mga kargo. Nagikan niya ikam nag-x-ray. Ako may receive na. Oh. Dali aran mo? Kuwan mo ng dolar ba? Siyam na kulan. Wow. Lay basic dira ang inyong mga rate sa salary. Mabot with og 500 ang adlaw. Minimum insik na clear. Pero at least Pero okay right? Gani. Kuwan lang nga. Minimum ko daw. Gani. Napakay tulo ka anak Jess no? Kapadala kasi mong anak. Ay nagsaba kay Usahay na. Usahay mo. Bitaw. Ate mana dyan na imong anak Jess. Jess na kay message kay Sonia Jess. Ano man? Sige na. Ano sa message mo Sonia? Shout out. Matanaw ba yan dito anin Jess? Paano may Sonia naman? Amigo na mo. Wow. Nag-chat mo Jess? Cancel. Pero nag-chat lang. Pero mag-chat mo, okay na. Yan ang amigo mo. Mag-plum lang yun. Ang importante diha, Jess, kanang maayo na inyong communication ba? No? Gani, no? Anak yun. Very good. Dili kayo ingon masigig away-away. Nga away nun. Ano may gusto maway-away ron? Gani. Anak yun, Jess. Sige, Jess, ha? Shout out, Sonia. Uy. Butchoy. Shout out kay Claudine Butchoy. Shout out kay Claudine. Shout out, Claudine. Shout out, Claudine. I love you, din. I love you too. I love you, din. I love you too, Dan ba? O, dari mga bata na. This is beach view. Wow. Sa Sibangan. Narito dari ang tubig na kay Tao. Diri mag-overnight ka, tag 100 ang entrance fee. Tapos, pili lang ka cottage kung asa yung mga gusto. Mga doon sa printing ulan na nagkumpiyat. Ulan, Manilong ako. Isayaw! Woo! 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 Agap pa! Naulian, wala pa ka naulian kahubog? Wala. Sige, Chloe. Sige, go, Takloy. Go, Chloe. Ay, diin. Sino crush mo? Chloe. Din crush na. Wala siya siyang crush na. Ano sa palibot? Ara, Chloe. Taga Sagayin. Din ka dahil interviewon Takloy. Ayaw. Lia, asa na kaya ako interviewon. Oh my God. Sino crush ni Takloy, si Bentong?
Tapa diri sa Beach View, Centro Beach and Manaklay. Diya sa Pikas. Kung gusto ta mag-adto dito sa Kupiat, mag-tour na po'y pamboat. Diri na ipamboat. Sakay ta din itor ta dira, tuyok ta dira asa. Tuyok ta dira sa Kupiat. Lang sino kamaan malangoy? Sige langoy abe. Oh, langoy langoy apaw. Si Nini Mardi ba? No, si Pukul. Tikboy, ikaw tikboy. Butsoy. Langoy langoy langoy. Di kabalo? Ay, practice. Ikaw si Kiel, kabalo ka si Kiel? Sige daw. Ay, kahawd si Kiel. Wow. Kani ang duol-duol ra ni sa Tagum Beach View, mga 30 minutes lang travel. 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 Dito mga dos napay daghang mga cottages. Dili lang ko kaadto dito kay medyo ulan-ulan. Nindot po dito nga area. 15 minutes later. Pamahaw time. Ay, arap magali. Din to ha. Oy, kinsa daw sa inyo ang crush ni Takloy? Ay, kinsa daw. Ikaw? Asa kanina? Takloy, aray mo dyan, Loy mo dyan. Ano ngaran na, Loy? Ano ngaran na? Oh my God! Wow! Meanwhile, Okay, shout out kay Bonbon Rodney Biboso. Bon, daghang salamat sa imong t-shirt nga ihatag sa kuha. Sundalo na kun Bon. Please i-follow ang TikTok account ni Rodney Bebs or King Bebs. Bon, salamat kaayo. Shout out usab diha kay Paulo Silagan and Trixie Gabayan. Shout out usab diha kay Nadi Calvo sa Bato, Davao del Sur. Nadi, daghang salamat sa imong pag-atiman dira. Kauban si Lola nimo or si Nanay Nadit nimo og si Tatay Ramsey. And of course, shout out kay Baby Irish Saldo diha sa Capiz. Irish, salamat sa imo nga pag-support sa akon nga channel ha. Ma'am Leah, shout out diha kay Ma'am Leah Poras. Ma'am, nakalimot magkuka sa imong apelyido sa imong bana Villa. Sa tanang followers, salamat sa inyong pag-support at pagtanaw sa akong mga videos. Sa inyong tanan, God bless always. Thank you. meanwhile, Salamat. Mark, salamat. Salamat, Bibing. Oo. Manang salamat. Oo, nagpagwapa ka. Wad mas manang wina di ka, JC. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ay, salamat. Bye-bye, sir. Bye-bye, artista. Desir, kuan, desir May. Salamat. Subscribe ha. Yehe, human nami sa paglagaw o pag-overnight diri sa Beach View. Hantod sa sunod na to nga video, sunod na to nga lagawon. Sabay ta, malagaw ta, mag-tour ta. Pero sa pagkakaroon, bye-bye! Salamat sa Game Boys! Thank you!